ato sa ning hatagag pagtagad makasama kay di amay kani ba intaong mga kuan magyapon ni sa no matawag man ni sag mga altar boy ba kasamang ken mga kuan gyapon nana no kani sila kay matud pa mga sukin dig paminaw nga kuan ni sila intaon kanang naang sa siya pakstikom sila no kanang naang kana bang tradisyon nga gihimo mga sukin dig paminaw sa simbahan no nga matag Pasko dalon sa kabalayan og pahagkan mga sukin dig paminaw kaning imahen ni Batang Hesus aron ipaambit matud pa makasama ang kalinaw sa tagbalay. Muna sa unya human og hawok pwede mo hatag og kanang donasyon. No, depende nimo hatag ba mo donasyon or dili ba? Depende kasamang listor. Ang mga sakristan maoy kanang naang magpa pakstikom o magda sa imahin mga sukin dig paminaw sa bata nga Hesus unya magdala pod sila og sudlanan sa donasyon. Unya sagad ana magsulob sila og kanang naang lampos puti mga sukin dig paminaw nga kanang murasad og sutana kasamangkin, di ba? Ang nahitabo ani karon kay kana na ang medyo bukid-bukid naman ay kuan, bukid-bukid na nga barangay kasamangkin. No? Ang nahitabo ani sila samtang nagpaksikom sila gadala sila sa imahin mga sukin dig paminaw ni kanang naang sa Batang Hesus. So may nakaon nga nakaagi sila mga sukin dig paminaw og baka nakadto ra ba si kanang naang si Ginoong Hesus kasamangkin gianak ni Birhen Maria diha mga sukin dig paminaw pasungan sa baka. Dito sa pasungan sa baka kasamang nistor kay pamansay lain nga kanang naangka angka ni adtong panahon nga sa diha nga sakit-sakitan sa kasamang nistor. So dito sa pasungan sa baka unya karon ang yahang imahen gidala mga sukin dig paminaw aning altar boy Straight to the point. unya guko dinoon sila sa baka. Unya kanang naang kani unahon taning sa baka unahon taning sa baka kasamang nistor kay didto may nahitabo sa Santander. Dito Santander ay nahitabo di ay. Kaning niyang nahitabo sa kanang naang sa Santander mga sakristan ni sila. Gikan sa Our Lady of Consolacion kanang naang parish sa Sambuan. Under sila sa parokya sa Sambuan. So pagtikom gyapon ni sila, Nya kay bukid dito sila abot sa bukid town bisag lagyo ang mga balay ni sakripisyo town ato mga sakristan. Adto dito unya sa mo puning. Adto kag probinsya god kasamang nistor kanang baka ilawig nimo dias Laguna. Lawig nimo nas Laguna ng baka unyang uban ipaduol pa sa daan. Nahitabo makasama ang bakang puti. Kani baka ning puti. Unya ang ila pong gisuot lampos puti. Wa tingali maka sulti sila sa baka nga si Bibi Hesus biyaning amo ang gidala Agila nato ning gulo katawa makasama kani. Sige kuno ato kuno ning tan-awon be tanawa luoy ba intawon po na yahay intaw pugwak sila kasamang sama ning baka toriyo ni be kuno orbay ni siya nga baka be kana kani lumba silang dagan in taon oy. Isog man makahaka sa mga nison manungay gyud Tanaw. Ala. Gukod gyud. Tanawa. Kani bakang puti ni. At kuyaw ani bag makaibot sa pasok kunya dili na hinuon mo hunong magkasama. Di na mo hunong hinuon. Pugwag silang dagan tao. May ganay kiwa mabuhi ang ilahang gisudlas donasyon ka sa mangkit.
Dagan lang yun, bahalag magkaumod-umod. Ang kanang gisulas donasyon, ayaw lang yung buhi eh. Abi ko, unsa man nagisulti nila, abi ko no, unsa may gisulti din nila, ngano suko mo ng baka. Abi ko no, sige no, ito ko no. Kana be? Oh. Agi, kuha na nila og kanang tara. Kinaingon na silang ihawon ka ugma. Ingon na sila, ihawon ka na mo ugma. Gipakuanan pa nila kanang kuanan pa og bell. No, ilaha pa nga kanang gipa tiling-tiling ang bell mga kasama. Tanawa di ang baka, tanang baka oh. Oh, ihawon ka na mo ugma mo ha. Pasig mo ni usa nga nasukan sa baka. Pasig mo ni usa nasukan sa baka kasamangkin nga okay ra unta to gipa tiling-tiling niya ang bell. Okay ra unta to. Gipa tiling-tiling ang bell sa mga ningo mga kanang mo unsa na mo? Oh, mo ihawon ka na mo ugma ha. Tanawa ang baka, nangisog ang baka. Ikaw kasambang nisog, ikaw may mabaka niya, baharan kang ihawon ka ugma, di ka mo. Kani sila no, kani na may taong mga batain taon, pero at least kanani sakripisyo taon sila ba nga para adto dito sa mga balay, para dadon ang katong usa mo'y gadala di ay sa imahe ni Kuan. Ni sa Batang Hesus makasama ha. Mo day gadala. Mo day gadala to kato usay. Adi sila pagion no, di sila pagion. Ang usa katong nihumot nga anibahad makasama nga ihawon aman to. Kato yang gigukod ha. Kana tanawa. Tagtinarong naman tang baka, we. Ang katong ningon ihawon ka na mo ugma mo ha. Mo gigukod og una. Tanawa ni Kuan day siya. Iyang gibaharan di ay uy. Kaning baka kasamangkin labi na og kanang matrain og tarong sa tag-iya. Isugag yung baka o tanawa o. Tanawa ni aksyon magud sa og lugnot o gamay para nga iyag yung gukdon gitong nakaputi nga giingnan siya nga ihawon ti ka ugma mo ha. Sabot tingaling baka naunas baka ihawon nga ay kunyog ihawa oy. Tanawa ha. Katog yung paghuman ginag-istorya. Pagtiling-tiling sa bell, sa kampana, sa kampana ba ng gamay o nga kuan? Tiling-tiling ba nga kuan ang simbahan? Dahil pagkahuman anap ingon niya nga mo ihawon ka na mo ugma. Gukod yun sa dayon paghuman na ingon nga ihawon ka na mo ugma mo ha. Unya kay kaning baka nakahibalo bet tingali pud ni kasamangkin nga anang pagkaugma Pasko pagkaugma. Unsa man ni sila Pasko ba ni ato ba ni Pasko or pagka-liwas? Pagka Pasko gyud atol sa Pasko. Suko tong baka tingali nga Pasko karon na ihawon ko ninyo og dili maayo nga ambot ha kay kansa ba nakasabot ba kang baka sa kanang naa nga komedya or wa ba ha? O baka ang baka mga sukin tigpaminaw ni igigukod na lang gyud niya ang katunto ang gadalas donasyon ha kay basig mulantaw pud og pila na abot sa donasyon. Karon taon magkasama ha. Niya arita sa tuwa nga mga isgutanan gyud gabahin ni Presidente Marcos ha. Kaning pagtibugso karon mga sukin tigpaminaw sa ratings ha. Nya na lang na ba ha kanang baka mo na makaagi gani mog baka makasama ayaw nyog sunguga ha. Medyo nalingaw kog tan-aw mga kasama sa video biya ang baka naglaga naggukod nila.
Ang ano man dito Gus amo ka sa mang Nisor pero ikaw makakuan man ka anak kay taga Alegria ka man. Bukid mo sa nang inyo sa Alegria. Kanina ni manugway tagbaka kasamang kin doon nagi mga labi na katontoryo nga baka ng baka nga bagong manganak. Basta magpaduol ka magukod mangkuan gyud na manggukod na. Labi pa kon ang imong gisuot diha kanang puwa nga sinina. Kanang puwa nga sinina ba? Pero kani nahibong ta mga sukin tigpaminaw kay lampos puti man. Lampos puti man ang gipangsulob in taon aning mga altar boy. Nga nagpakstiko mga kasama. Ang baka wa ta kay baluhaog. Nakasabot ba ang baka nga ihawon siya ugma? Okay, ato ko ka og kanang naang ato ka probinsya bitaw kasamang Nisor dagko tagas kay mga sungay dito nya kaning niyang bakahay non dili man ni Bisaya og naong. Dunay uban dito nga Bisaya gyud kayo og naong. Kanang nang gukod man gyud sila. Unya ang gigukod mga sukin tigpaminaw kadtong niingon nga ihawon ka na mo ugma mo ha. Panday ka na kanang bag-o nga nanganak nga baka isog na. Kanang bagong nanganak nga baka. O nya doon na po'y kanang turo. Kanang laki ba? Doon na po'y uban nga puwa-puwa ganit kag sinina diha. Sigurado gyud ka nga lagson. Pero kanay dira lampos puti man. Ang nasukan gating nga lisbaka mga sukin tigpaminaw kay giingnan sang ihawon ti kaugma mo ha. Abi ka na mga naminaw na to. Na may mga naminaw na to nga doon ay mga baka. Gikas probinsya sa una. Ako sa una nakapaton mamig baka sa una. Kana nakapamaton mamig baka kasamang Nistor. Nya kanan doon na po'y baka kasamang kin nga ang mismo nga makaduol ra kana ra yung tigtugway. Kanang tiglawig niya mo'y makaduol ra. Pero uban gani nga kuan dili lagson so ngayon. So kaning ingon aning baka o kinsay tag-iya ani dili ni maayo nga itugway ni ninyo niya ipaabot sa daan. Makasala man Simbako palayo og kanang muagi diha buntis. Simbako palayo ang muagi diha senior citizen. O baka adunay mga bata labi na unsa man ni agiana ni paingon sa eskwelahan. So kanang tag-iya aning baka ato ang giawhag nga sunod nga ninyong tugway ani. Ayaw ninyong ipaabot sa daan. Ayaw ipaabot sa daan kay ang kuyaw ani kasamangkin o pag nilagsanay nila ba pagdagan nila aning mga sakristan, ang pagdagan ani mga sukin tigpaminaw, nasabot sila anang ilahang sutana nga gisuan noon, kuan man dili man kay taas, nya kay panlitan nagsapatos sila itom. Katong itom nga sapatos kasamang Nistor medyo hanglas ra ba to, medyo kanang dangog. Ang kuyaw anig dunay na dagma nila. Dunay na dagma, maabtan mga sukin tigpaminaw, masandok ang sampots baka Sumuna nga kanang nang ayaw og kuan ninyo, kanang naang atuang nga gikuan nga ayaw og ikumpiyansa og hikot mga sukin tigpaminaw ng baka sa agiana, labi pa kanang kuan og tao. Nagadalan yung kayo, naanas tunga nagpundo ang bakas dan. Simbako diha dunay moagi nga mga bata. Sus, iwisi-wisi gyud. Kaning no naroban naisungay pero dili nung kayo taas ang sungay. So muna to pahimang no dili lang kaning tagyan ni baka kato mga naminaw na to. Nga inyuha nga mga baka manungay gani bisag dili manungay kay ang baka di magina mamaa kay na may sungay. Ganun tanawa Suko ang baka lagi. Naalibwag silang panagan. Amo na to pahimangno sa mga naminaw, nagtanaw na to o niya kinahanglan nga ang atuang kuan kinahanglan responsable punta sa atuang pagpamuhi og hayupan. Nga kinahanglan nga dili makasala ng atuang nga mga hayupan isukod og tarong unya
tan-aw ganin ninyo inyong mga hayupan, inyong mga baka or kabaw baka ha, nga medyo kusgan o niya manggukod, kinahanglan nga lig-on ang pasok or kanang lig-on nga kahiktan mo ihuktan gyud. Pero kami kanang naang akong papa kasamang niso nagbuhi-buhi magbaka bitaw, pero turyo to. Iyahang gibaligya atong miaging bulan kay manungay lagi. Manungay unya kanang naang siya ramay siya gani mismo tuhoon ako manghod maoy tiglawig. Dili kayo murag nakaila na ba? Nakaila kanang naandili ra unsaon. Pero kadtos papa kay mo adto say nailakaw ko manghod akong papa mo imo tugway. Gukod man sa baligya tani, ha? Baligya taning baka ha. Ay baligya pero inya pa kunos ini robairan. Rolling man din. Agi pa baligya na lang nako kay delikado man. Kuha naman manungay naman kasamang Nestor. Kay kana na ang dako na ba? Turo man to kana laki. Ha? So muna agi pa baligya kay delikado kayo nga kuan. Nani panalitan og makaputol na makasala pa hinuong ka. Makasala pa ka unya mo na nga kanang nang ikaw delikado pag ikaw mo'y sangkuluon diha. Aning ni ang kuana. So mo na ha mo nay pahimangno na to sa tuang nga mga kaigsuonan nga namuhi og hayupan kinahanglang responsibilita. Straight to the point.